Sinog ba na? Sinog ba? Ay, nga nakapabali lagi. Ano? Hindi nagigil ka ako. Hindi mo ang gumawa ng ito. Tubag ito. Simanero yung bangin. Ubang karon ko ano na? Ay. Nugba. Sinog ba? Sinog ba? Tilaw. Judi, Judi. Kali balik. Na, mukaon ko. Nawa. Ikaw ba nakabit ka kami dyan? Ikaw, Ngitan. Eh, mo gibidyoan ni mo gagalingon ma. Kaya ka sa kuya ay no? Ora. Naya, sinog ba? Sinog pa. Kaon. Kaon. Marto. Palmangko. K5, Kelvin, Vic, Crisel, Ann, Kirsten, Miko, Drosel, Krista, Zin. Saan dyan? Mahilak di ay. Mahilak. My first YouTube channel is terminated. Nawa ko'y nabuhat. Violation. Nikalit naman. Terminated. Haman siyo. Aligiri ni Rod. Aligiri. Beng! Beng! Yuan, ngari mo. Yuan, ngari mo. Asama. Sinog ka ba? Sinog pa. Bukti-bukti lang. Wala na pikas. Gate. Gate, may pikas na. Saan? Yuan! Hinay. Ay, isay. Asa na mo? Asa? Saan kayo pupunta? Hoy, saan kayo pupunta? O asa manugi ka? Asa mapupadalong di ay? Ay, yun, dilitin out diha, dilitin out. Saka. Ayun, kapag kong ka-video nga ka-video. Libot. Init. Ay. Video siya ko nga rin ay video. Anay nabungkag man, gibungkag tingali man sa Baguio no. Gibungkag man ni sa Baguio ilhan kaayo na no nasagol daga swimming pool kay gibungkag sa Baguio. Bundok man to nga do, mabundok. Na bundok. Green, ay di na green, no blow di ay na blow flag, ay blow frag, blow watawat.
Day mo ligo.